Diin man nagikan ang inspirasyon nga magtukod niini mga fortress towns o mga lungsod nga gilibutan og mga paril nga adunay mga balwarte. Ang Espanya gyud ang maoy gisugdan niini. Ang pinakadakong ehemplo niini mao ang Intramuros sa Manila. Ang pinulungan sa Espanyol nga Intramuros nagpasabot nga usa kini ka lugar nga nahisulod sa paril o sa kalungsod nga gilibutan og paril o koral. Apan dili lamang paril ang naglibot niini, kundili mga balwarte o lantawan. Karon ato nang nasaksihan nga sama sa amihan ng bahin sa Subo aduna usay mga bantayan sa hari o mga kota o lantawan nga anaa nahimutang usab sa habagatan. Atong susiyon karon ang usa ka balwarte nga nausab nahimutang sa atubangan sa simbahan. Kini mao ang bantayan sa Dalagete. Aniata karon sa Poblasyon Watchtower sa Dalaget. Kini nga watchtower bag-o ni gi-restore because they're celebrating their 300th anniversary sa ilang parokya. Atong tan-awon og giunsa na pag-restore kini nga watchtower because karaan na kaayo ni nga watchtower. Makita nato dinhi ang kanyon nga ilang bag-ong gibutang pero karaan na ni nga kanyon. Kini nga watchtower gigamit gyud ni para depensa batok sa mga Moro nga manguha og mga tao dadon sa Mindanao ibaligya didto sa Molucas aron himuong mga ulipon og mga mutabang sa Dutch didto sa Europa. Kini nga watchtower considered the oldest dated watchtower diri sa Cebu karon. Naagid siya exact provenance 1768, dili ikalalis pinakakaraang watchtower nga nabilin sa Cebu karon. Maayo kaayo ang pag-atiman sa watchtower sa Dalagete. Tungod tingali kay kini nahimutang man sa sulod sa kayutaan sa simbahang nagpakabana. Apan nasayod ba kita nga aduna pay daghang mga watchtowers o mga balwarte nga karon naa na sa mga pribado nga mga kayutaan. Ang uban niini wala nay atiman o ang uban sayop ang pag-atiman. Sama niini usa ka watchtower sa Oslo nga karon gihimo na nga usa ka bar daplin sa dagat. Sayang, di ba? Yun na, mangutana tingali kita. Yun sa man paghimo kining mga kuta o mga bantayan sa hari. Ang pamaagi sa pagtukod niining mga edipisyo nga gama sa bato dinala sa mga Kastila gikan sa Europa. Diin dugay na kining gigamit nga pamaagi. Apan nag-substitute ang mga praile o mga inhinyero sa paghimo niini dinhi sa Pilipinas. In fact, dinhi sa Subo, imbis mga bato ang gigamit, mga manunggol o mga gasang sa kadagatan ang gisubstitute. Aron mupilit ang balas o mga bato sa kagasangan. Gisunog ang mga kinason o gipulpog dayon, gisagulan og suka. Atong makita sa cross-section niini mga estruktura kung unsa ang gipanggamit. Katong ikahinabi karon si Regino Cabales, lumulupuyo din niyo, doon na siya kaamgo, doon na siya kay mahinumduman nga gistorya sa iyang mga ginikanan o iyang mga apuhan. Kabahin nining paril nga panahon pas Kastila nga importante kaayo sa pagdepensa kaniadto sa mga Moros. No, unsa may gigamit pagbuhat ani? Ang paggamit ini ga kuha sila mga bato, ilang gi kamada, ga kuha sa dagat og mga hunas. Hunas nga kinason. Kinason. Ilan ang gisunog. Sunog. Yung gibubuan og tubig ug suka. Suka. Ilang gidabok, mayo, gi-powder. Ilang gipatapos sa mga bato nga gipalit, mapilit. Wala sa guli ka ng ingon nila gatas, Wala. tagok sa lawat. Wala dyan. Kana ra gyud. Kana lang. Walay bas gisagol. Dunay sila pino mga graba mo gipapilit. Nya ang mga bato gisadap na gikamada. Gigamit na sila pagtukod ini katungod sa unang panahon sa 1817. Ang mga karaan sa una moadto sa bungtod ini kung panitan moadto sa dagat. Dunay babae nga mga Kristiyanos nga bihagon sa Muslim. Mo nang gitukod nila na. Makita man nila nagdunggo sa mga Muslim. Dilibot dapit sa bungtod. So mo ni siya pang depensa gyud. Pinsan sila nga ilang molag headquarter ba nila dila. So kini nakita nga walls dire,
Okay. Na ay daghan kayo walls kanang especially after sa ato ang Scala de Jacob namin na discover katong project gani ni Gov og katong heritage mapping. So gilimpyuhan na mo ang sites kay naingon man sila kinahanglan ang bisang dili na siya heritage site itself tanawon ang sa vicinity, so gipalimpyuhan na mo. Pagpalimpyo nagnigawas na ani ay may daghan kayog kanang old nga stone fortifications made of manunggol stones. Nagtukod ang atong mga kagikan kaniadto ni ining mga paril aron sa pagprotektar sa katawhan aron dili sila madagit sa mga pirata. Apan unsa man gyud ang hinungdan nganong sakbiton o dagiton man ang mga katawhan kaniadto. Atong mabasa sa libro ni James Francis Warren nga naguluhan The Sulu Zone 1768 to 1898. Nagasugod yun ang sistematiko nga pagpangdagit sa dihang nanginahanglan ang mga Dutch ug ang mga English nga mga kolonyal ug ang mga lokal nga mga lumulupyo sa Sulu sa mga tawo aron motanom sa mga dagkong, mga kayutaan nga gipanamnan ug mga spices o mga panakot. Busa dili tungod kay Katoliko kita mao ang hinungdan nga nanganhi ang mga piratang Muslim nga mga Maguindanaw ug Maranao. Ang panginahanglag mga ulipon nga motrabaho sa nagkaanam na kadaghang mga umahan ug nagkaanam na kadato nga mga tawsog ilalom sa proteksyon sa sultan sa Sulu maoy hinungdan. Gamit nila ang mga paraw, mga pangko, mga karakoa o uban pang mga klase sa mga sakayan aron pagsakmit sa atong mga kaliwat kaniadto. Atong mahibaluan sumala sa atong pagbasa sa libro ni Warren nga dili lamang ang mga Kabisayan ug Luzon ang nahiagom sa mapait nga pagpangayam sa mga pirata. Mismo gani ang isla sa Sumatra ug ang mga palibot nga isla niini nga mga Muslim ang lumulupyo kanunay pong pangsakmiton sa mga pirata nga nakabase sa Sulu. Unsa may nakapaundang sa Moro piracy kaniadto? Usa niini mao ang pagtukod og mga lain-laing mga kota sa Cagayan, sa Zamboanga, sa Davao, sa Misamis, sa Iligan. Nagmadaugon usab ang kampanya ni atong 1848 to 1851 batok sa mga pirata sa Balangingi sulod sa Tawi-Tawi. Kini nga military campaign gipanguluhan ni Governor General Narciso Claveria ug naglampuson kini. Sa pagbalik ni Claveria sa Manila, nihapit pa man gani kini sa Oslob aron sa pagbisita ni Padre Julian Bermejo. Iya kining giimbitar nga muuban kaniya ngadto sa Sugbo diin adunay dakong bangkete. Ang laing nakapahunong sa piracy mao ang pagkaaptik sa mga barangayan nga natukod sa mga praile susama ni Padre Bermejo. In fact, adunay gamayng panahon nga mibalik pag-usab ang Moro raids around the 1860s sa dihang namatay na si Padre Bermejo ug napabayaan na ang mga kalungsuran. Maayo na lang nahinduman pa nila ang mga estratehiya nga gitudlo kanila sa mga praile nga susama ni Padre Bermejo. Si Miguel Lopez de Legazpi nagtukod sa bantayan sa hari or kota dinhi sa Sugbo niadtong 1565. Dili ni siya mao kahoy pa kadto apan dinhi gyud maong lugar. Ang kontra atong panahon na mga Portuges pa og mga nitibong Sugboanon. 200 years later, gi-repair ang Fort San Pedro, gihimong bato og solid siya diha gyud pagsugod sa mga piratang Muslim nga buot manguha og mga Sugboanon og dagit dadon sa Mindanao, sa Sulu o didto sa Molucas himuong mga ulipon. Dinhi natapos mga kaigsuonan ang atong pasundayag sa kabilin. Hinaut unta nga duna kamoy nakatunan og sa sunod na usab natong pagkita. Daghang salamat.